ng taon si Cristel kay gilantan taon na. Tagbuwad to pa. Adjong adlaw madung buntang tong tanan guys na nagahangki markutan sa una guys no hinumdumaan na ano siya kuan so kinahanglan jud kuno ta magtanom tag niya ni guys kay kuan kuno ni kanang mapaswerte ang swerte kay sa guys kay ang naghanak ka dos og saha oh kanon isa na pud siya oh halos daghang saha ba kay ganahan ko nga mulandong taring dapita guys. Inja hinumdum mo sa hanggilingin sa una. Tag ang pinatri guys una kuha ni siya. So katong hanggilingin sa una guys nga oh di lingin na siya. Oh. Lingin na siya guys. Diyan ako gitanom dari nga kuan kanang sayuti na sayuti ni siya na so ano siyang pasakan diha kuan tulo na sa kapunuan nga sayuti kinahanglan na magtago nga od dako puro mami daring gipang pislango man mi dari guys kanang anggi labhan na ni kuan kanang mga chinila sa sud diya kanina kan kadug buwak ang na ni siyang gibutang sa juta oh yes kaang man ano ang gibutang sa juta eh kuan siya yung buwak diba so arita sa likod guys kay kuan ganggi tanom dari nga kaya may limpyo dari pakaan kalidas manok ay kuan man ni siya laki man ni at din ni kay laki ni ay taka pang kuan dari guys kay ang mga pasyon portuguesa ka na kayo buwak so diyan na dako nagatuhang talong itong talong guys oh di gipuyan man og kuan dako na itong talong guys oh mga sunod adlaw ni kuan na ni siya ang sili ano ko na itong sili hala migas man yung passion fruit na rin guys oh karena kayo bunga sugod na siya og kanang pang ano daghang kayo sa matanan no tanan ang kuan na siya nay daghan ka jud diri oh guys daghan ka jud oh makabutan siya kaya man nagibuwag bye-bye pwede liga maghigda-higda sila guys oh Inja diaghang alugbati alugbati guys ano siyang giutanan des niya kay ang giutanan na si Cristel patong pag-uli na mo gikan naghuwag passport ba ya
Yung chat lagi na ako ron si Crystal guys nga kuan. Gilantan lagi siya. Pero ning klase gihapon. Gilantan siya guys pero ning klase gihapon siya. Hapon isang butang nga naghang batong guys kay para musaka na pana na ma butangi og pasaka sa babaw. Kaya naging busy kay atas tanan. Ano na sang gipang kuhaan is niyagi kay nagutan ko. Hindi na kayo magpakaon sa tasa. Nakiabot sa diri ako anak be. Kanihan isang gibundo guys kay walang butangan og kuan. Og bati. Sana sing ipalaya kay ako na sa itanong balik. Naman ito nahinog oh. Pagkaon sa tas manok guys. Namis anang itlog na sila guys. To ang gibutangan nag-itloganan sa ibabaw to ah. Pero wa pa namis. Banana. Wala sila 20 kapi na sila. Ang duha to asa sud sa kural balay. Good morning man. Asa ba kayo ay? Man naman og kaon. Kamong duha unsa na hilimpyo na kayo man nagkaon. So mo to guys kanang dito mong kugikan o kanang gipulihan na pun ha sa lain nga kuan ba kay mga kadugayan kanang magabuk kag katong pang harang sa init ba kana man lang gi trabaho unja darita guys kay kapalit lagi kog kaang des niya adlaw kani ngani nga kaang na kay mo niyang ipuli-puli og sud dito sa sala. Unja kanipong kuan lang kay sa lang ano man gitungtungan man ni basura ni matuy bata ni nga rig hapon gud. Ang gipainom og Yakult dari ra pud niya gilabay. So kanihan na siyang balinan ni siya na. Kaya kung dako ni siya nindot na ni. Duha man ni kabuok. Itong update sa Daris Gawas kay kuan. Wala kita ka pang arrange dani guys kay wala gina busy ka ta kay. Kasi nagka-lunis di na buta makaluto ani kay atahang ubo. So hanggi pailagwan dia. Ya na naghanan ni siya. Nito din sa kay magdugay bitaw siya og kuan pangalagas. Ya ting buwak ron sa kuan guys. Mga bumbil. Ang gitang bumbil ya tanan. Morning. Kuan man taday TV man taron day. Ubo man tag taman. Kani hindi tayo ni siya nga tanom. Manang ipambutang na to sa gate. Diya hapot siyang gigawas kay para kuan siya. Ano man lagi.
Ha? Agi mong gilabahan diri nga sa pinsa higdaan anak na ugan na ni. Ugan na ni. So ijang sounds guys, yang kita bunan og ani. Mantay. Ganapron guys kay nagsigi man ta og hutoy. Oh. Morning. Sige dari dia. Sana pa ni ipagawas og mga pila ka adlaw. Oy. Ja, pretis ni kulan yung gamay nga. Kuan kay na lamok lagi ay si mga mingming gipang paakog lamok. Hindi ka ni siya ugaton na siya ni kuan kay hani padaghanon kay wargitid magud na siya. Wala lagi pagawas dari sa ka tanom. So mularga diri alas 6, mularga pud dito alas 6. So alas 6 man gisakyan ni Cristel kay klase pa lagi siya tama na sa alas 5. Hindi man ta sa muli guys na gilantan man adlok man sa sirang usa dito niya gilantan. Daan na dun na si naana ka ng lain ng paminaw na tuni ba sa kay klase man lagi sila. Gahapon og ganyang buntag. Ano to ang ilarga na sa ka paskrap. Ito kilo di lagi nang gulagan. Di man. Linaw man. Hindi ko masakaya naglilinaw eh. Bulag ini. Da. Sipon ubo. Ano. Laman sa o. Alaga na kung mga pipeng. Dungan man na. Nasayas mo sa mulang ka. Ang ipapisag ang likod guys. Sakit ka doon. Ang piso diha uy. Ha? Ang piso. Narbaho manggugan niya buntag guys dito sa among mga gina Sabado. Sidlain yung trabaho na to kay madud na laman. Oh, rin kuan mo siya. Kanang inang pagliko mo na sa himadlo ko kay labi nagkagbalod. Kaya nagliko ba? Man. Oh, ilarga na po ng may siping guys. Oh. Pero mas mauna tong maabot tong kuan. Pas scrap to ana abot na. Sila si Cristel padung na po na siya guys. Anong taon si Cristel kay gilantan taon na. Tagbuwad to pa. Uso bang gudro ng gilanat. Ng jacket kay kuan. Grabe man gud ang kuan. Uso man gud karong hilanat. Ako hilantan jud ko gabi niya. Giubo pa jud ko. Tag natong tanan guys. Anak ko anjud ko kana. Ako'y vlog kay na kana ubo. Ja, gilantan pud. Karon jud na kuan guys mga ni angin adlaw di man ngani ang gipamati. Kanang nagubo nimo grabe sa kita imong likod. So naghimo ko og kuan guys kanang luy og limonsito hanggi butangan og tubig. Ja, matong giapas na mas Cristel gabi kay gikuan pud siya. Kaming tanan dari di ko paidi. Grabe. Kuan ka ng uso jud ro ng dagang kadto mga silingan ng panamo laging gipang uboy lantan ana. Tungod ni sa panahon na nagbag-ubag sa Pilipinas. Di jud na ganan guys kanang ubon. Di ko wala nang ubon ko. Grabe kanang sinsa niyang gipamutang sang liog. Tangan nag-bix, pahilot ako ni Papa Eddie sang likod. Legit. Mag-guess Papa Eddie kay na okay na siya. Kani siguro ang ligo na sa duni sa dagat ron.
Lang hunasan pa man. Grabe, ang mata ng hubag na niya. Kuhan kaya di ta makatug lagi na yung ubo. Sipon dya, di ka magaginawa. Di ako maginawa ko guys. Ay, sang baba na lang ipaagi kaya di man mo. Grabe man yung barahag ang ilong. Lahi siya, di man siya kanang sinus kaya ang sinus. Ano man to kanang may mura sa kanang wala may sipon nga na. Okay. Hanghang niya, aslam-aslam. Lagi ka na aslam-aslam dari sa tatunlan. Pero si Chris, silo na mainit kaya hindi pa inom to siya og kuan. New sip. Inom ko new sip dyan. Inom po kuguan ka ng. Ambi sa tukol. Sa tukol ka tong para di mo hutoy nak. Kol. Kol, nas kwarto ba kay kung ang giinom ba katong di ko mahutoy ba? Kanang dadariaguan ka ng saridunog katong tambal ba nga imugingan nga di ko muhutoy hutoy magyapon lagi ko kasi tawag ani kuhan guys dako man isa nga tablitas na plumosil kaya hang ubo gahi kaya sa katanan gahi na say sakit na ang tagiliran og inubo. Ngidak na skitkat lang to. Nang pasensya na ka sa na nag-message na wala na ma-reply. Yan na ako ano na ma-reply guys kay kuha lagi. Nako sa mood. Gapon adlaw guys. Gapon adlaw. Trabaho pa ko lang sa amo. So, ang lawag hapon sa Sabado lagi. Pero, laban na gadya ako. Pero, gipugis lang din na ba? Nga paningtan ko. Ito, giubol na kong taman gabi eh. Tsaka dawan ako nag-ilis kay inom ko paracetamol. Ano man siya, oy? Nawag magtaman. Inom ko paracetamol kay niinit ko. Niinit. Na murag gipanugnaw ko sa anong kainit ba takigan ko anang inom ko ang inom guys kay ko araman kanang paracetamol to sa ridon paracetamol sa ridon sing wala na ha lagi ka nang sa ridon lagi nga kung namoy mga paracetamol katong simikon to simikon ang lahi juga dughan ba kay murag ganahan ko nga mura siguro dito kanang padungan siya kuan kay pila naman ni kaadlaw mag dugoy na pud ni kuan ka tong magsimana na ugma Lunes pero harang nagidadagan kay kuan lagi kanang sa panahon ra lagi karon jadi man jud kaya nang labaras o pero naka-trabaho pa ko dito sa Pikas guys, nakapamalhin ako mga tanom sa kaang. Nakapagluto pagaling ko diya sa kuhat ng alaw. Sa 30, nakapagluto pa ko. Karon guys, February 1 na. So, ikulo si Atsing food. Kuha ni guys, ako ni na pimingan nga si Atsing medali kay sa iring na. Ang iring guys, naaraman na ito sa gawas. Pero naadzi sakit ron. Panahon na. Sa mga kuan kay halos tanan na rin sakit. Ubo. Sipon, ugilanat. Mga sakit. Papaidi kay nahuman naman na si Jack. Duty na si Jack kay. Medyo lalima mga kuan guys. Sakit ka. Pero di artiin nga ni bag kay hamang sanggi kagbaag ka ng ingron kay sakit dya. Ihubag mo yun noon. So, uli-ulian ang kamay. So, wala sa tay ganap nga itong pag-vlog-vlog guys kay wala man tay luto. Basinog. Di ni mawala yung ubo. Di ko makaluto. Ugma kay maikag po ko sa
mga customer nga kuan hutoy ko. Mga ampo lang ko guys mawalan niya ang hutoy. So, maharot ayong vlog guys. Salamat ni Jundanan. Kanang hararing ki dugtong-dugtong niyang kuan vlog. Nako guys, ang gigagag magod ni Inja. Hubag jud kay ni pero nauli-uli anay noon. Nawa. Hubag na siya kay hanas ang gi gagag diha ba kay kuan. Kanang tusok na ba nga kuan sakit na kay sa tanan ako ra gagagagdanan diya. Hubag man siya hubag jud ka di niya agi diyan sa gibutangan og aloe vera. Butangan na gapas. Huyos na siya. Mana siya hubag.